Ay ba daghang kay mga Ginoo? Kumo hisgot tag Dios pod puting daghanang Dios igsoon. Nagkalain-lain, nagklase-klase mga Dios diri sa kalibutan. Naay nagpaka-Dios, naay nagpaka-Ginoo. Pero ang Dios nga mo ipaila-ila diri igsoon, dili ni siya basta-basta, dili ni patay nga Dios ha. Buhi gid ni. Ang bugtong ug buhi nga Dios sa mga Dios, Ginoo sa mga Ginoo, hari sa mga hari nga mo tag-iya sa nabutang, mga nagbuhat sa langit ug sa yuta sa nabutang. Ug lakip na sa aton natag usa ka kinabuhi. Mo ni Dios nga atong dapat alagaran igsoon. Ang Dios nga mo magbubuhat sa tanang butang. Pero kasagaran karon igsoon ang gialagaran sa mga tao, mga Dios nga binuhat ras tao. Mo ni nakapakyas igsoon, mo ni puti ra bandaghanan ni subay ani. Makalilisang igsoon, baga pa sabaw sa binawog. Ang mga tao nga nisulod aning sayop nga pagpanudlo. Lingla nga mao gisubay sa kadaghanan karon ug natuman ang kasulatan. Muna sa atong pagpangalagad gusto ta nga mangandoy tag kaluwasan dapat siguraduhon nato igsoon. Siguraduhon nato kay dili basta-basta sa imong pagpangalagad kung masipyat ka. Kinabuhi ra ba ang nakasalalay nimo? Kaya ang sipyat igsoon never gyud na mahimong sakto. Sipyat gyud na. Ya kay imong kinabuhi igsoon gisugal nimo dito. Kabalo ka nga sayop na didto bagyo ka nakipag-uyon bagyo ka igsoon hinom dimi ang malang sulatan nagpainom magmatkon kamo nga dili kamo paisalagon ni bisan kinsa. Kay daghang mga magwawali karon igsoon gidala-dala bitbit kuno ang pulong sa Dios pero ang gitudlo nila gibakakan nila ang kadaghanan. Gitabunan ang kamatuoran, gibali ang kamatuoran. Muna bantayanan kayo igsoon. Muna sa atong pagpangalagad dapat manggialamon ta. Siguraduhon na to nga dili ta malinglas sa mga sayop nga pagpanudlo. Kay once nga sayop ato masudlan, muna giingon nga kinabuhi ang kapalit ana. Kay kung didto ka matunong igsoon sa dalan sa kalaglagan, laglag ka. Pero naay gisulti sa bilang sulatan, sumulod kamo sa masigpit. Unsay gisugo sa Dios, sulod kamo sa masigpit. Unsay meaning ani masigpit igsoon? Naagid dire ang malisod. Ano man, sulayon ka, grabe pagsulay. Kung moingon po kag bawal, naay bawal. Ngano man kay ang Dios nga atong gialagaran siya ang hari sa mga hari, doon na siya balaod igsoon. Mao na ang gitawag na the Church of God's Kingdom man is righteousness. Kining righteousness igsoon nagpasabot ni mao ni simbolo sa iyang pagkamatarong. Mao ni balaod igsoon bisti sa Dios. Nagrepresent kini sa balaod sa Dios. Kay dili man pwede nga ang Dios wala siya balaod. Mao bitaw nang giingon sa balang sulatan, mga anak kung nahigugma kamo kanako, tumanan niyo ako mga sugo. Mangutana ko niyo, naisugo wala. Juan 14:15.